Sa daplin sa lungsod sa Tayasan, Negros Oriental, adunay barangay nga gitago sa mga bukid ug sapa, ang barangay Matauta. Dili kini sikat sa mapa, apan sa kasing-kasing sa mga lumulupyo, kini usa ka yuta nga puno sa panumduman. Ang Matauta, gamay lang ang katawhan, apan dako ang ilang panaghiusa. Dinhi, ang hangin murag adunay tingog, ang mga kahoy murag nakadungog sa mga istorya sa kagahapon, ug ang mga tawo bisan hilom kabalo sa mga tinago sa ilang lugar. Adunay usa ka tawo nga lumad nga taga Matauta. Nailhan nga dili mahilig sa mga kalingawan nga gihinganlan og asyong. Apan sa gabii na adunay kasadya sa taas nga bahin sa ilang barangay. Kuyog iyang mga amigo, miuban gihapon siya, bisan wala siya'y gana. Sa pagkanaog sa gabii, miingon siya, Mauna ra ko uli, bulanong bitaw. sa iyang paglakaw padulhog, miagi siya sa patag nga dapit ug duol sa suba. Sa iyang paglabang sa tubig, mikusog ang hangin. Nakadungog si Asyong og tingog na dahonog nga nagkaduol. Nakuratan siya, nakapangutana sa kaugalingon. Unsa ka to? Sa iyang paglingi, didto niya nakita ang usa ka dakong tawo, taas, lapad, ug dagkog mga mata. Walay duha-duhang midalagan ug kusog si Asyong. Walay lingi-lingi, dungan ang pagsinggit niya og Pagkadakog mata! Tabang! Tao kayo! nanlupad ang mga uwak. Sa iyang paghunat og dalagan, nagpadayon gihapon si Asyong og singgit. Pagkadakog mata! Ang pagsyagit ni Asyong nadunggan sa mga tawo nga nagresulta sa ilang pagmata. Hangtod na dungog sa tibuok komunidad ang nahitabo kang Asyong nga mao ang nanghimong basihan sa ngalan sa ilang barangay. Barangay Matauta. Ang mga tawo sa Matauta, bisan hilom, nakasabot sa ilang yuta nga puno sa tinago, nga dili naangay katingalahan kung ang gabii adunay laing istorya nga gustong isulti.